Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Woo! So karong adlaw mga siyaw, excited kayo ta sa atong buhaton nga content. Ang atong buhaton karon mao ni ang pinakauna nako nga content nga prank ug atong target kay si Malaya. So mao to mga siyaw, si Malaya namang gud na sa lens sa iyang camera. Kunuhay gamiton nako ang lens, ingnon nako siya nga nako himuon content. Unya kunuhay mabuyan ako or mabanggaan ako, unya matagak. Unya noy paking kung maguba. Mga siyaw dili na maguba kay ni paleta og mag nga lens. Guys, napalit din ako sa online lens nga mag mao ni atong gamiton sa pagprank ni Malaya. Tanaw na to unsay iyang reaction. Naka-imagine ko murag sa puton siguro siya nakog maayo or di siguro siya mutingog nako. So muna siya guys, cap siya nga lens. Maayon ta nga di makabantay si Malaya ba nga lahi ang lens akong ipuli ba. Tara guys. So mga to mga siyaw, ang atong buhaton karon kay mo biyahe sa tas Alcoy, Bernes karon and kailangan kumuadto para motabang ni Malaya sa coffee shop. So mga to mga siyaw, see ya later. So mga siyaw, nanata diri sa South, gikan mi sa Alcoy, gikan mi sa Cafe Malaya, ni hapit mi og kape kay Padomis Dumaguete kay nami susihon kadiyot dito. Ug ang kuyog nako kay si iko ni mo niya. Sa mga siyaw, napami karon diri sa Bulhoon ug adto mi mosakay og barko sa asa ganinyo? Sige na. Storya po. Kalimot ko. It's good. At tumi mo sakay sa Santander. Santander. Ang Santander, ano sa kayo sunod na nyo? Sambuan? Sambuan. Patuyok naman na siya. Sa mga ito mga siya, ang amo diyong buhaton dito kay namin tanawon nga supplier sa bangko o at the same time, ang laag sa mi dito kay Mga matilaw katong ramen nga barato. Nalimod ko spangan. Pernanas Dumaguete. Nas Dumaguete, barato na gi-refer na ni kauban ako sa office si Fern Anasibo nga taga Dumaguete. Shout out niya. Sa mga tama siya, mo update lang mi niya. Bye. Ciao. Sa mga tumakasyaw na nata dire sa Uslog na ni dire nyo, no? Guys, nindot na kayo ang agianan. Pakita nyo. Oh, lapad na kayo. Lapad na siya. Wala na luba-luba. Si luba-luba. Libaong. Wala na libaong. Tagalog mo luba-luba siguro. Taka mo lang ko. Pero, wala pa dyan siya na human guys. Kita ka, oh. Nagyapon. Pak. Spalto na. Nirmaw mo na ko, ano? Sa Malawilan daw. Sumilon, unsay samal. Pataka mo lang ko. Sumilon Island. Ma'am Bern! Hello. Importante kayo, dugay tubag ni mo eh. Ano man? Unsa kayo ito yung pangalan sa ramen sa sa Dumaguete? Katong Ay, buang ka. Chirako. Ichirako de, abirong Mindokoro. Layo. Lami dito? Wala may dukuro sa duma, uy. Wala na eh. Lami dito? Yes, perfect siya. Sige, padong may dito. Ipachat na lang ito. Mo di ay Ichikaro, Ichiran. Chikaro? Ichiran. Makabog Ichirako. Ichirako day. Ichirako asa. Sige, pair. Salamat. Isa ka quarter pounder With cheese. with cheese. With large fries and large orange juice. With fries and orange juice. I-large yes. lang. I-large lang, please.
Sa mga tumakasyaw na nata sa Dumaguete o niya, nihapit mi diri sa McDonald's, nag-drive-thru mi kay gigutom na si Malaya. Ya, na mi diri sa ilang pick-up area. Gihuwat na mo among order. Nikaon na jud mi gamay sa McDonald's but ang plano jud ani jud mi mangaon sa Ichiraku. Gi-recommend ni siya sa akong kauban sa trabaho si Fern. Lami daw ang ramen diri sa Ichiraku ug barato pa jud. So mga to mga siyaw, tilawan nato. Sumo to mga siyaw, naplatan mi. Dili kay medyo malas sa mga adlaw. Time check, 9 AM pa. Na-flatan mi sama sa ka-flat sa ilong ni Noy Paking. Go baby. Ako kay tig-cheer lang ko. Kita sawak ko ya. Basta gore. Gorgeous. Woo! Mana madam ha, pwede itong biyahe. Thank you, senyor. I love you. Ikaw na ano yun? Di ko ibolo ko diyo. So mao to mga siyaw na nata diri sa syudad sa Sugbo. Gikanta sa Dumaguete. Og wala nato na prank si Malaya dito sa Alcoy kay kalit-kalit man gud yung desisyon nga mo to mi sa Dumaguete. So mao to mga siyaw. Naka-decide ko nga ugma na lang nako siya i-prank unya ang akong konsabo si Prince usa sa among empleyado sa coffee shop. Kay si Prince mo anhi ugma sa syudad kay para tabangan si Malaya unya. So bali 3 days si Prince anhi namo patulgon si Prince ug si Malaya anhi pud matulog. So ugma ato siyang i-prank. Tentang berkaitan dengan waktu itu kan hapus istri sakit. Buat. Buat ah. Nagulising kita lang. Pila ganin ni? 28. Ako kaya rin susunod. Waitan mo na, wey. Wala ka dyan. Waitan mo. Wala. Naandi malas diha. Itong Swerte na. Swerte na ba yun? Naandi malas na diha. Awa. Tungtung. Masang glass ano? Itong tuloy. What type tadi? Oh, ano? Hindi mo siya mo fit good. Hindi man mo fit. Hindi yung kakabaw ni mo mga gitang-tang. Siyo bis dito tu agak ini. Malas. Pero kita siya. Ano? Awa. Dami na naman.
Pwede lang siguro mga pindahan niya, no? Ano iprinda mo? Isa mo ang lens. Nga iprinda. Iprinda ka, ipalit na ito flying lens. Hala. Wala lang ako. Kinsa mo dawat ang buong lens? Nadaga mo daw ito, guys, kung lang good. Hala. Hindi nga, King. Ito, may. Ano mo ka? It's a prank! Naguba, natangtang ang kuan. Ang lens niya. Ba't tubig, ma'am? Unong taloy. Asa mo kagikan, ani? Secret! Ganahan ka na, imuha na na. Ba't kaya mo dyan kikugnaw? Ba't tayo mo dyan kagnaw? Joke! Wala mo na. Dara ka din. Ikuan na ko niya. Uy, bugubog katawa. Ano ba dyan ko? Wait lang mo lang po. Matay. Iprinda. Anong iprinda mo ni mo? Baong kasi mo dawat. Ni mo dawat ano yun? Ang mo dawat laptop ko ang gubaon. Iprinda kay ang cash kay ipuno. Kaganahan na siya na. Klara kayo. Biskanon ba kay kanyang? Ipakita. Biskanon ba kay kanyang? Sige. Ayaw ko yung isa yung buntag ko dyan dati yung gi-perform pag hapon. Kira na siya. Bata para mawagtang imong duka. So mga siyaw, successful atong prank! Grabe sa giganihay. Waka kabantay nga ang lens ni mo lahi ba? Yan untol ba jud? Yo, dili nakaka-think og gingon ana. Uy, kung akong hunahuna akong thinking gyud kay Thinking. kanang akong hunahuna gyud kay natagak ang lens, makahunahuna pa kag tinuod tong lens. Di ang pagtagak mo di ba jud bugat? Grabe. Ni untol pa jud. So kaysa kung mag-away sila, wako ilabot ang gawas na pala. Tunga ko na diya, bahala sila. Swerte nung kanas friends rin. Uy! Actually, ako tanong buhaton yor, katong pagadto na to sa padto na ko sa Alcoy. Atos coffee shop no ko buhaton yan. Ana mga tutag dumagiti. College so ako'y laing choice. Akong gipatas anong pasensya. O naabot karong adlaw unsa na karong gani? October 13. 13. October 13. So mao na ikonsapon ako si Prince gabi iyang acting skills magkuwang pa man kayo. Pero at least, nag-shock ko. Shock. Oh, Naong sa shockbi. dili lang. So mga siyaw, till next time, ciao!